Welcome to my vlog. Nada karon sa Igalasnes. Ang lakaw to sa Igalasnes. Hey boys, magpatuloy na ta, magpatuloy ta kay Perting Wabuhay ba? ang tik-tik, baho ang tik-tik, basig managan unyang mga chicks. Hey guys, magpatuloy na ta, magpatuloy ta. Kay ang amo mission diri manginlo sa payag ni Boy Bolket. Naday akong kauban si Koreanong Kanding. Si Boy Loker. Ay Boy Bolket. Oy, ako pala si Boy Ang bunga to niya. Bunga ka. No, ilog yung sa inyo mga guwapo. Ilog yung pakaumbungot. Mas lang guwapuan sa ko. Si Boy Bolket ba? Ako ni iba sa ano ba? YouTube mo. Check yung alat ko ba? O ba? Check mo. Ay ba, dimples. Tama, suro ito. Aton suro yun ang payag ni Boy Bolket. Saloda. Oh. Dire, una nga kama. Dire, gadala si Boy Bolket sa iyang babae. Sa ibabaw. Hawa. Left, right. Puros may kama. Sa pikas ako dire sa akong babae. Katong akon ex nga. Gibugan ko kay gamay daw kog utin, pero dili am tinuod. Ay, pero talaga. Gamay kog utin kay dako man ang iyaha. Ba? Ayaw lang kay. Light, camera, action! Kao de karon sa ubos sa payag ni Boy Bolket. Oh. Tanawa mga bato. Na mga sulat. No, kay dire sa una ga tambay lang ni Boy Bolket, mura ga ritual ba? Ga inom tagay dire. Ano yung sugba. Yun, masaka na ko bay. Nay, problema bay. Ngano, dali ang bulagan sa akong uya bay. Kay, Naman. dali daw ko magawasan. Wah! Dili, kabalo ko eh. Kasi dili gawasan nga. Lami, mangayog ka ng... Dali mo kung magawasan, pero... Ikaunom man kung magawasan. Unom ka... Unom ka ayod. Kiyod. Gawas isa. Taga ikaduwa. Gawas na sad. Ikatulo. Gawas na sad. Wo. Ano? Ano ilagan na nila? Puga, lugar na, puga. Puga. Puro karon ba eh. Wala ko uyab sa February 14. Unsa ano na ba? Ibuhaton na ko ba? Para may kadit ba? Unsay pulos imong tintin kung wala ka uyab sa February 14. Unsa lagar ni? Piki. Sa lagar ni? Piki. Grabe naman kubala na. Ha? Yan ako na kay ano yung basta dagang kubang kamot kay ning kamot ng trabaho. Ya, ingon sa akong silingan di pa na ko kakaingon. Say dili kay ingon niya. Naula pud ta kay tambay man ta biya kay kato kay ay may Sige lang, may may trabaho to. Sila kag hay-hay pati daw kakaingon. Dili kay ingon may araw dito sa akin. Oh. Pero gwapo gyud ka. Wapoy dogay noy. Bayar. Why ging buhat sang Ginoo nga bati nga nang Kana rin mo ha. dili. Ikaw ra manggon. Way gibuhat sa Ginoo nga batig naong nya Wala. kasi naghimo sa imo. Ginoo gyapon sa ginli. Disgrasya man gikan no. Dili. Ginoo sa to na dimples mo to mga igala. Pa. Oh, Ay naidugan. pero ang abs. Abs. Oh. Ang sampot. Dapat bukdo, sampot. Bukdo. Pakita sampot. To ba? Hey boys, magpatuloy na ta, magpatuloy ta kay Perting bahua ang tik-tik, baho ang tik-tik, basig managan unyang mga chicks. Hey guys, magpatuloy na